Hibaw mo, hibaw ba mo ug unsa ni ang soda ni? Ako ganing Bisaya para maklaro bang so unsay soda ni? Kwarta ang soda ni. So karon mga pare mayong gabi kanatong tanan. So karon mga pare na ako diri karon sa may kuan ko nung tubangan ni sa mga pare sa San Miguel di sa may highway, may Tipolo Mandawi. Then nako karon sa sud sa 7-Eleven. Nagpalit ko na yung mga pare. Nagpalit ko ning fit in right. Samtang nipalit ko ning fit in right kanang ako sa i-shout out ang katong mga basher na ko ba. Sa mga tumagauban ko sa mga trabaho nga kanang ah sa akong pag-vlog daw kanang wala ko na ko'y nakuha. Wala daw ko'y nakuha nang ya kapoy kapoy lang kuno ko. Wala ko na ko'y maabot. So normal na gina sa toa nga kanang ay mo bas nga sa toa ba. So karon kay ano siya nga anak siya. Tunay nagsulti sa kuha. Ay nagsulti sa kuha nga. Pero dili na ko i-mention angan. So ako sa ko pasalamat ani niya kay iya yung sultian ba so ako sa ko pasalamat kay iya kong sultian so nakahimo kog content para kanang maabot ni saya ba katong nagbasa ko katong ano daw kay bati kuno kog mga content bati kuno ko mo the way nga mo deliver sa akong tingog mauwaw na ko matubang sa camera and then uh, wala ko na ko'y makuha sa akong pag vlog. So karon na-upload na ni siya nako atula sa atong niaging adlaw. So nagtagalog mo ba to? And basin og dili niya masabtan, mabasig dili nila masabtan. Ako ang nagbasa ko pero maklaro gyud maayo. So karon ako ning giusab kay para kuan ba kanang ah sabtan gyud niya og maayo. Kay niya karon sa imong pagbasa ko nako ipakita sa imo nako ipakita sa inyo kani ay kani kani hibaw mo hibaw ba mo ug unsa ni ang soda ni ako ganing Bisaya para maklaro bang so unsay soda ni kwarta ang soda ni basin katong an ba katong nagbasa ko basin wa sa kibaw ba unsay soda ni kwarta ang nasoda ni sa sod par ako gining ipakita sa inyo para masabtan ninyo ba ah so akong ipasabot sa inyo ano kani mura ra siya envelope mga par pero nani say di sa sod nani say kanang pin nani say code diri sa sod para igadto nato sa bangko may gamito nato para makuha na nato ang atong sweldo sa social media atong sweldo sa YouTube ug di Google so karon naa naman ni siya and unya unsa may ika-comment sa akong mga basher karon nga naa naman ni dili naman ni mabawi ni Google naa naman ni yahan naman ni gihatag sa kuha mutan-aw na lang ka okay na kayo ko ana ibaw man ko nga gaatang ka sa akong video nga i-upload so kani papel na ni siya pero kwarta ang nasa suoran ni ilang di na ko isulti kung pila ang kwarta nga nasa suoran ni kay basinog ka ng tulison niya ako nimo diya sa gawas tulison ko ninyo diya sa gawas at nga unya ako ninyo ba so mao gini siya mga par mao ni ang hinungdan ngano nga ah desidido ko nga mopadayon sa social media mao gini siya hinungdan so nya kanang unsa may ika-comment din niya ganahan ko
Ganahan ko mga minaw sa inyong mga comment. Ganahan ko sa mga minaw sa inyong mga comment ba. Kay sa wala pa ni siya, grabe kaya mo basa ko ah. Mayo, mayo kayo sa on ba kanang atubangan ka na magtabi ta. Mayo kayo na magtabi ta pero kanang makadungog lang ta sa laing mga tao ba. Nga di ay wala day sa kauyon sa akong mga content. Wala kuno ko maabot. Unya kani unsa man ni tanawa og maayo. Dili lang nako i-mention og kinsa ka. Pero kung makakita ka nga video, siguro ko siguradong makasabot na kay kung may lain ikaw naman dili na ko i-mention na yan kay siyempre ah, followers ti ka, subscribers ti ka, dili man na pwede nga ato nang mo against na sa atong mga subscribers nato sa atong mga followers nato. Ang kanang mga kanang mga followers nato nga ah mao gani say pinaka number one nga ah, ng supporters. Diha man ta nakakuha og income sila ha kay siyempre na-upload na tog video kanang magatang man na sila kay lagi nang di bati bati balingaw kuno sila kay bati kuno ko mag content bati kuno ako mga content minsan gituyo nga pa nga dili ka mag himo og ah content diri sa may 7-Eleven siyempre bugnaw kayo ang aircon diri mo pa lami kayo sa akin ba lami kayo sa imong feeling lami kayo i yaw-yaw diri sa ba tubangan sa kamera puro mo tan-aw jud gani nga video kay followers jud kanako subscribers jud kanako so kita jud gani nya usa may ka comment nimo ato sa may mong ika-comment ato nga naa naman to dili naman na mabawi kay naa naman na siya and then di na to tas or itong istorya na to mapar kay muli pa ta sa balay kay ato pa man i-edit nagatang na to itong itong basher nga to nagatang na to sa itong video nga i-upload so salamat guys sa inyong pagtanaw so sa kung ikaw di pa ka subscriber na ako ganahan ka nga ma-update ka sa akong mga video ba so nang kuan na lang ay subscribe na lang akong YouTube channel para nang pirmi kang nang updated sa akong mga video nga may upload salamat kayo mga